Nagasad ikaw sa imong mga katawhan. Nagasad ikaw nga di mo kami pasagdan. Nagasad ikaw sa mga pulong mo. Nagasad ikaw kanamo, o Ginoo. Nagasad ikaw nga di mo kami biyaan. Nagasad ikaw nga di mo kami talitan. Sa kanuna ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan, o Ginoo. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor King on air. Rise up and shine with Pastor King. Pastor King on air. Pastor King on air. Pastor King on air. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa tanan ng mga kaigsunan sa tanan ng mga tigpawanan din sa Shine FM 95.9 ug sa atong Facebook Live. Welcome na welcome mga kaigsunan sa atong programang Rise Up and Shine. Okay mga kaigsunan, maguban-uban kita ini nga sayo sa kabuntagon, pulong sa Ginoo inyong madunggan, mga pagtudlo pagiyaw sa atong kinabuhi aron dili kita mahimong masalama mga kaigsunan. Kinahanglang klaro ug punto ang mga pulong sa Ginoo aron ang atong dagan sa kinabuhi klaro sa mga pinangga. Hayala kaniyang tanan, kindly share sa atong live. Okay, paki-share o nya pakibutang sa atong GC mga kaigsunan aron usab kita mahimo nga maka-share sa atong sa mga atong kaigsunan sa pulong sa Ginoo nga atong pag-ambitan ini nga kabuntagon. Okay, uban-uban kita mga kaigsunan o kaniyong tanan nga naglantaw og naminaw karon, paki-share gyud sa atong live mga kaigsunan. Kini nga mga live mga kaigsunan maghatod kaniyo sa pulong sa Ginoo, magtudlo, magbadlong, magsaway unsa pay ang ngayan atong abuhaton aron mahimo kitang andam sa pagbalik sa Ginoo. Timan igsoon, ato gintiman-an dili lang usa ka portion ang patong pagsulod sa Ginoo. Daghang mga butang nga kinahanglan natong ipa-consider ug daghang mga butang nga ngayan atong tagaag pagtagad kay base unya og naka-focus ta sa usa ka butang, unya daghang tang butang wala mahatagi nato og pagtagad. Muna kingon mga pinangga ha, dasig kita sa prayer, pero sa Bible reading bagsak ta, dili pwede ang incomplete mga pinangga. Sama sa eskwelahan, bisag bright pa kag English, pero ang uban nga mga subjects, wala nimo tagay pagtagad, bagsak gihapon ka. Muna sa Ginoo mga kaigsunan, if ang atong pagsunod is kulang, di gihapon pwede moadtog langit. Partial obedience, still disobedience. Muna mga kaigsunan, daghantang mga tikapon gikan sa pinakagamay hangtod sa pinakadako. Not only healing, not only prayer, not only Bible reading, not only deliverance, but tanan nga mga kinahanglan nga tagaag o tagaag pagtagada sa Biblia kinahanglan. Kay daghang kusog mo ampo batipog batasan. Daghan nga wala nay bisyo, chismoso ra gihapon. O di ba? So mga kaigsunan, dapat makumpleto kanang tanan. Mulahan sa tong pag-alagad sa Ginoo, walay kulang. Magunsa man kusog kay kang moampo mga kaigsunan, wa po'y basa-basag Biblia. Kusog po ka mo basag Biblia, batiri gihapon batasan. Dili kumpleto mga pinangga. Kusog kay ka mo basa, kusog kay ka mo ampo, wa po'y simba-simba. Siging ka simba, siging ka ampo, siging ka basa, wa po'y hatag-hatag ikanapulo. Hapmo ra gihapon istorya. O di ba? So muna mga kaigsunan, halos imong gihimo ang tanan. Pero ang atong karakter walay kabaguhan, bagsak gihapon mga pinangga. So dinhi atong itudlo ang tanan mga kaigsunan, kompleto gyud. Kadin gikan sa mga ginagmay hangtod sa mga dinagko ato nang tikapon mga kaigsunan, wala lang ta nag major direk usa ka subject. Tanan nga mga subject atong ginapaningkamutan, ginautingkay nato ang Biblia mga kaigsunan, nga diin mahatagan natong madiscuss aron ang tanan ato gyo nga matagaag pagtagad aron dili ta makulangan. Paki-share sa atong live mga kaigsunan kay dinhi ato gyud nga hisgutan ang mga mensahe sa Dios og sa tanan nga nagsunod dominaw diha sa ato nga pagpadayon. Mohimo na kitag mga pag-ampo sa ato nga pagpadayon ini nga mao nga programa mga kaigsunan ka.
Amahan mo nga langit nun, salamat kay Lord ining oras ugtak na sa kabuntagon. Salamat Lord sa imong pagkamaayo, sa imong gugma, sa imong kaluoy, sa tanan Ginoo nga imong gibuhat diri sa among kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan, ang imong ngalan mo'y matuboy labaw sa tanan. Di na may kinahanglan Lord mag-mention pag grupo, mag-mention pag ngalan sa tao. Ang importante ma-mention ang imong pangalan nga mo'y pinakasikat sa among dughan. Lord, mo na pinaka-importante nga ngayon among himuon karon. Mag-alagad kami kanimo subay sa imong kabubuton. Kanang insakto, kanang sibo gayud sa imong nga gusto. Lord, dili boy di nga mag-major lamig usa. Kasugo, duha kasugo, tulo kasugo. Daghan ka mga kasuguan nga kinahanglan namong taghaag pagtagad. Dalaygon ka sa walay katapusan sa among mga kinabuhi. Ikaw ang Dios sa langit nga maghatag o naghatag ka namo sa malig-on nga pundasyon aron kami mahimong malig-on pag-alagad kanimo. Father God, tudloy pa kami sa mga butang nga wala namo makatuni. Tudloy pa kami sa mga butang nga wala namo mabali. Abli kami Lord sa kabag-uhan, abli kami Lord sa unsay imong itudlo igiyat diri sa among kinabuhi. Salamat Amahan, ako ginatugyan, kinasalig kanimong tanan. Pinagay sa mga anak nga maos Dios Kristo luluwas ang tanan nga nagsabay mag-ingon. Amen o amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan ini nga kabuntagon. Mayong buntag kaninyong tanan sa mga nagaminaw na to sa radio set. Ubay-ubay tag mga naminaw karon, dalaygon nga atong abuhin Dios ang atong number 1 nga tigpaminawan si Nanay Nining. Way hunong way undang may buntag kanimo na Nining Roda nga naa diha dapit sa Mag-ubay. Sa ninyong tanan nga nagsabay ining oras ugtak na sa kabuntagon, happy morning. Way hunog way undang kita nga pagbalita diha kaninyo mga kaigsunan adlaw o gabi kining pulong sa Ginoo madunggan ining Shine FM. Kuna ang ako pangayoon kino ampor kita mga kaigsunan nga mamintinan tani, ma-maintain kani, mapadayon nato kini mga kaigsunan. Kay ang kamaturan di gyud na mabali mga kaigsunan ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, mga krusada, mga pag-broadcast diya sa radio, sa TV o guban pa, mga brochure mo gastog gyud nagsalapi. Reality na mga kaigsunan, kamaturan na munang ngano nakapadayon ta sa pag-broadcast kay may salapi nga miabot. So way salapi nga abot, way padayon mga kaigsunan. Mao na ang kamaturan. Di na ikadinay mga kaigsunan kay mao na ang kamaturan. Adlaw-adlaw gagastog salapi ning mga sibianan. Adlaw-adlaw gagastog salapi ang mga pastors, lalo na sa mga krusada. Oy, ang gastuan na mga kaigsunan dili na mo bus og 20 mil kana nagabiyahe og lagyo kay nga mga dapit para lamang imantala ang ebanghelyo. Kay karong panahon na kinahanglang babae lalaki, mga Kristohanon magbabtikon pagsangyaw sa maayong mensahe ngadto sa tanang tao. Okay, may butag din ni Pastora Estrada Abalye Nilia. Sister, ang atong pinangga nga igsuon nga diin nagmabtikon sa pagsunod sa Ginoo. Bada ni Pastor Jerome idong Gmart. Salamat ang Dios magkaparalangin maghatag kaninyo kaligon o kadasig diya sa may Buena Vista. Okay, dalaygon ang Dios sa tanan nga sunod og naminaw padayon mga kaigsunan ini nga kabuntagon online. Kindly share sa atong live karon kay ato ning kumustahon ang atong mga kaigsunan ha. Okay, paki-share sa atong live mga kaigsunan. Kay dili man ko ka-share god kay mao lagi ni. There is something right. Salamat kayo sa atong igsuon nga nag-share no. Salamat kayo. Salamat sa mga kaigsunan karon nato nga way hunog way undang nga naga-share ini atong live mga kaigsunan. Thank you kayo. Okay, so sa tanan nga naminaw karon mga kaigsunan na nasabtay tun-an karon nga mga mensahe sa Dios nga maghatag kaligon o kadasig kanato nga tanan ha. So dalaygon kay ang Dios sa ato nga mga kinabuhi mga kaigsunan kay ato nasab nga madunggan ang mga pulong sa Ginoo nga may maghatag og kinabuhi sa matag usa kanato. Ikaw ang hari, ikaw
Okay, sa tanan na to nga mga kaigsunan, kini nga mga pagpaabot ka nato sa mensahe sa Dios mga kaigsunan, puro gyud ni puro gyud ni giampo nato og atong gipangayo sa Ginoo nga diin ang iyang mensahe mo'y mudangat diha kaninyo nga walay halo nga unod non, way halo nga kalibutanon o way halo mga kaigsunan nga mugna lamang sunod kundi atong gipaningkamutan nga mudangat diha kaninyo ang insakto og sibo gayud sa gikinahanglan sa tao, pagtudlo, pagbadlong, pagdisiplina, paggiya mga kaigsunan unsaon nga maandam kita sa pagbalik sa Ginoo. Muna sa ato nga intro mga kaigsunan kagaina, kinahanglan nga dili lang usa ka dili lang ta mag-major og usa ka subject. Kay dili ra ba usa ka sugo mga kaigsunan, dili ang issue sa Bible, dili ra ba about prayer. Dili lang about Bible reading. Dili lang about kining healing. Dili lang about worship. Dili lang about igsuon ko sa deliverance. Daghan pa kaayo nga dapat natong tan-awon mga kaigsunan tagdon. Kay ngano man kung usa lang ka subject ang ato nga tanahon nga nagsalig ka na makisumo pasar ka no. Kay bisag unsa nimo ka bright anang usa ka subject di man hindi ka pwedeng mo pasar ana. Kinahanglang kumpletohon. Una nga sa atong pag-asimba, sa atong nga pag-live igsoon, sa atong nga pagpadayag sa pulong sa Ginoo, ato gyud nga gitingkay dinhing tanan nga dili lang usa. Samas kung gingon kagaina, nga pertito nimong moampo. Ya di po kahimasag Biblia, unsa man po na nimo? Pertito ka mo basag Biblia. Unya batir gihapog batasan. So daghang mga butang nga wala pa gid nimo mahatagig pagtagad kay wala ka masayod nga kinahanglan din natong apilon sa pagbuhat. No? So daghan gid kay mga kaigsunan nga dapat atong tikapon aron ta masayod unsay angayan buhaton og himuon sa kinabuhing Kristo hanon. Munang di ta magpabaya mga kaigsunan. Munang ayaw dayeg kaathag nga makakita ka og grabe nga mga milagro, grabe nga mga buhat igsuon ko. Nindot na, idugang na sa imong naibalaan nga kinahanglan sabday nato ning paningkamutan, pero ayaw kalimot nga dili lang gyud na usaha nga diha ra ka nakatutok, nga ayaw tutok sa usa lang ka isyu, usa lang ka panghitabo sa Biblia mga kaigsunan, kay ngano man daghan pa ta nga dapat himuon kana di pagka manggihatagon, di ba? Apil na mga kaigsunan, Kristohanon tod ka, kining grabe ka may nampuon, ya dalo po ka kayo, o grabe po ka manghihatagon, o niya chismosa po kayo. O, di ba? O, problema po na. Kung nagingon makaigsunan, wala to'y bisyo, pero batasan, pertir gyapong batia. Nawala na to niyang bisyo. Salamat as Ginoo, salamat sa bisyo. Salamat pastor, kay wala na gikoy bisyo. Pero batasan, pertir na magyapong batia. O, nindot ato kay batasan, pero pertir man pong pakadalawa sa mga halad o ikanapulo. O, tanawa ra mga kaigsunan. Kusog tong matag ikanapulo, dili man pud hinimba. Iray-irang ipadala niya ikanapulo. Nausawa mo po na nato mga kaigsunan. Ha? Okay, so magakuan kita, maghatag kitag pagtagad sa itong mga kaigsunan ha. So salamat kayo diha ni Ruilin Dumayo de la Linia. Good morning Pastor Kim from Himalalod, Barangay Iling Gamay. Salamat sa itong mga kaigsunan diha sa Iling Gamay nga naglantaw ka nato karon. Okay, dalaygon kay ang Dios sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Siya lamang ang matuboy, mapasidunggan sa tanan nga panahon, sa tanan nga oras. Kaniyong tanan nga mga naglantaw, panalangin ang inyong madawat. Kon, muna ako digi ko muditsog panalangin ra. Panalangin kung tinuod tang matinumanon sa Ginoo. Ang panalangin dili lang mag-issue sa kwarta. Ang panalangin mahimo nga diin diha sa pamilya, malinawon, malipayon. Komportable kag unsay naa nimo karon. Ang tinuod nga panalangin dili sa milyonaryo ka, ang tinuod nga panalangin komportable ka unsay gihatag sa Ginoo, nga malipayon ka bisag unsay imong dat. May 1,000 ka, may 5 ka, may 20 ka, happy ka ngano man, komportable ka sa kinabuhi nga diin naa si Kristo. Ang makadato sa tao dili ang danang mga butang, kun dili makadato sa tao komportable ka unsay naa nimo. Oras na to mga kaigsunan ko, alas 8:58, 2 minutos na lang sa dili pa mag alas 9. Okay, so salamat kayo kanatong tanan, paki-share sa atong live kay para mga kaigsunan ko madunggan o mabatian sa atong mga kaigsunan
ang pulong nga makalangit mga kaigsunan nga maghatag kanato og kagawasan. Okay? Sa pagkanindot mga kaigsunan, kung sa kanunay kita madinot-tuton diha sa Ginoo. Kay ikaw akong hari ug ikaw ang akong Diyos. Okay mga kaigsunan, ining oras uktak na sa kabuntagon atong tun-an ang unsa nga mga sakripisyo diha sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan sa mas kung gitudlo sa nganang labay nga panahon nga diin importante kayo nga masayod kita ining mga butanga tungod kay basi kumpiyansa kay ta mga kaigsunan. Thank you for watching, Angeli. Okay? Angeli, thank you for watching sa to nga mga kaigsunan nga naglantaw karon. So, mga kaigsunan sa pag-serve nato ni God, ayaw paghuna-huna nga nag-alagad ka sa Ginoo mao ra gyapon. So dapat masayod ka niini nga kung mangalagad ka Ginoo dili na sama kagahapon. Kabantay mo sa panahon nga manarbaho ka ay kung ingna nga mas moras gyapon ang imong daily routine. Ha? Dili gina mao. May kausaban. So expected once nga moalagad ka Ginoo there is something new, something different, nga dili na pareha kagahapon. So kung malagad ta sa Ginoo mga kaigsunan, automatic na may mababago sa buhay mo, sa pamumuhay mo, sa ugali mo, sa pananalita mo, lahat. Halos lahat ng sitwasyon sa buhay mo ay magbabago. Mausab yun na siya. May pagpaminaw diyan ni Rica Iscribano rather. Good morning Pastor Kim, watching here in Malboal, Cebu. Agreet na lang ko sa tanang taga Gihulngan, labi na sa taga Agulang. Request kong song Dios Ka by Ambassador. Salamat Pastor. Si Angeli. Dili si Rica. Kisar ko ni si Rica, no? Salamat kaayo. Okay, salamat kay sa itong mga kaigsunan nga nagasunod. So, kung natong tanawon mga kaigsunan, pag mangalagad ka Ginoo, maraming mababago. Naagi mausab sa imong kinabuhi. Niya mga tana ko makaigsunan, willing ka kana? No? Mayong ka, mortgage pastor. Nothing has changed. No, hindi pwede yan. Dili pwede nga maoras gihapon ang mahitabo mga kaigsunan. Munang kamong tanan nga naglantag na minaw karon ay gimog pag-ingon nga kung mangalagad na gani ka Ginoo mosunod na ka Ginoo maoras gyapon di na gina pwede. Kung nangalagad ka Ginoo niya moras gyapon ang nangyari sa imong pamilya, moras gyapon ang imong lifestyle, wala ka nangalagad og Ginoo. Nag-claim lang ka o nag-angkon ra ka nangalagad pero sa tunay wala ka nakaalagad og Ginoo. Moingon ka karon, ako nanarbaho bi ako? Nanarbaho bi ako? Nanarbaho ka, ano naramay ka sinyo ha? Nanarbaho ba ako? Muna'y nanarbaho nga naras sinyo ha? Mumatarag bisag unsa urosa ha? O di ba? So wala ka nanarbaho. Kay once nga manarbaho kay igsoon ko, maadto ka sa imong agalon, maadto ka sa imong busing, lahat ay nagbago. Mumata na ka sayo. Pag mata nimo, maadto na ka sa trabahoan nimo. Unya, dili pwede nga matulog ka bisag unsa imong usang-unsang oras sa matulog. Nasabtan ba ito mga kaigsunan? Once ka manarbaho ka, kay gibayra ng imong oras has been paid. Kanang imong oras dili na naimo timani na igsoon. Once nga manarbaho ka, kanang oras nimo kanang alas 8 ngadto sa alas 5 sa banang oras sa inyong sabot, dili na naimo. Moingon ang imong amo, okay, magtrabaho ka alas 8 ngadto sa alas 11:30. Pwede ka makarelax alas 11:30 ngadto sa alas 12:30. Relax ka, pwede kang matulog ana. Pagka alas 12:30 ngadto sa alas 5, trabaho na po ka, di ka pwedeng matulog. Di ba? Kaya nanarbaho ka. Ngano nanarbaho man ka, may giapas ka nga sweldo. Mga kaigsunan, kung gusto tang moadtog langit, ay ang unta ng imong gusto kay ngano, na-standard ang Dios, na-standard siyang ipatuman diri sa tong kinabuhi. Kay maorag hapon ang ato ang kita rin magbuot, magampo patag dili, moalagad batag dili, mohatag batag dili, mosimba batag dili. Ay na lang paghunahunag langit mga pinangga oy. Huwag ka na lang mag-isip ng langit kung ganyan ang ugali mo. Ino ba kaison sa akong kinabuhi? Sa ako ha? O
sa akong pagkapastor, grabing kausaban. Dili na ko pwede nga buhaton pa nako ang sama na kong gibuhat kaniadto. Ang laki ng pinagbago sa buhay ko nang nagdesisyon ako na sundin ko ang Dios. Grabe kausaban. Muna sa tanan nga naglantaw karon, ay mo pagtuo nga maoras gihapon ang mahitabo sa imong kinabuhi. Ha? Malaking pagbabago ang mangyari. O, sa una, tulog ka. Tibok adlaw tulog. Baysa kung saan ka rosa mo bangon, unsa rosa ka mo kaon, pwede kina. Pero pagdating nga diin na nakay trabaho, di na gina pwede. Sa panahon nga walay kanawa pa ka mag-eskwela, tulog taman si ginawa. Pagdating nga mag-eskwela na ka, bisag perting kapuya, mo bangon labi na ng mamande, pagkakapuya ginang mande noon, ngano dagoy na. Kapoy kay bangon. Way laming kaligo. Nya sao man gyud nga klase man ta. O di mata gyud kag mga alas 6:30 kay maligo, magprepara sa imong uniform o guban pa. Kapoy kay na. Nya bato sa eskwelahan, sige tulog amo agwanta gyud, balakag magduka-duka nang dalan. Sige gyud, larga gyud ta kay may eskwela lagi, kay gusto lagi edukasyon, kay gusto lagi nga mahayahay ang kinabuhi sa uabot nga panahon, di ba? Ni sacrifice ta na nga mga butanga because we are aiming something someday nga manindot ang ato nga future. Ha? Manindot, sacrifice. Matatag sayo. Ligo tag sayo. Prepare ang uniform, di ba? Kabantay magyud mo. Pag sayo sa buntag, dili wala ginay laming ikaon, tama? Wala ginay laming ikaon mga kaigsunan. Wala ginay laming ikaon. Sayo kayo alas 6 agi kawag lami. Pero need gyud kang mukaon bisag walay lami kay dili na makapwede mukaon pag adto na ka sa eskwelahan. Gawas lag break time unya pag maabtan ka sa time o pag maabot sa time pag lakaw nimo di wa kay kaon pagikan. Ya kay wala sayo pagod kay wa kay kaon nya kay gabaklay man ka sa dalan pag abot nimo sa eskwelahan perti nang gutoma. Nya wa kay kwarta. So imo gyung i-sacrifice nga dili ka ganahang mukaon tunlon gyud bisag dili ganahang tunlon kay sayo pagod. Ya bisig di ganahan nga matug sila mo adto gyud kay klase ra ba gyud. Bisag dili ganahan na ng subjika agwantahon na lang gyud kay ug di gini mo pasaron pud di adi man buka ka pasar. O di ba nakuha niyo ang punto ison? Now, sa diha nga wala ka mag-eskwela o nag-eskwela ka, nagtrabaho o wala ka magtrabaho, dako kay kalahian. Ha? Nguna dapat unta masabtan nato mga Kristohanon nga dako kay kalahian sa dihang nangalagad ka og wala daghan kay tang mga butang nga dapat natong i-adjust atong anad-anaron igsoon pag anad-anad ka Kristohanon ka na pag anad-anad og singgit og hallelujah praise the Lord nga kalabanan ra ba sulog-sulugon ka hura-hurawan ka labi nag magsuot ka og kanang pangsimba o kamura magpastor o kamura magsikuan hura-hurawan ka kasama na part na sa kausaban sa pagkakristohanon. Butana naman muna yung simbag buntag, simbag uto, simbag hapon, malapaw na ka sa langit, ani. Grabe huraw-huraw, no? Ha? Di ba? Sa una, wa makamakiting nagpulo, wa makamakiting, kuha naman ka sa una, gaslibless na ka sa una, mora na imong estilo ka ni adto, pero karon naunsa man, yawas ra, manar ba dahi, no? Yawas ra, nabalaan mag akong amigo? Karon kay gabit-bit naman pog Biblia. Mura naman kag pastor. Muratag malain ana igsoon. Kasama na dapat makasabot ka kasama na sa changes sa atong kinabuhi. Ha? Kasama na. Ug ayaw nagkabalak igsoon. Igora na sila sa comment. Wala sila kasabot nganong naingon anak ka. Kaya usay mahadlok maguta mo nang dili kita magpalata nga Kristohanon bisag ana sa mga kalanaan sa mga dagkong kalanaan maulaw tang magampo kay maulaw ta. Igsoon daghan pa kitang dapat katunon. Muna dinhi adlaw-adlaw si Pastor Kim naning kamot sa pag-discuss diya kanyo sa mga butang angayan nga katunon once nga makristohanon ka dakog kausaban timan ini. Kung walay kausaban sa tanan sa imong kinabuhi, magduda ko, dako kog duda nga di ka Kristohanon. Kaya ang tinod nga Kristohanon, ang laki ng pinagbago sa buhay mo. Ugali mo, pamumuhay mo, pananalita mo, lahat magbabago. No? Yung dati mong kaibigan, hindi mo na kaibigan ngayon. Di ba? Yung dati mong kabarkada, hindi mo na kabarkada ngayon dahil nagbago ka nga eh.
Hindi ka nagbago papunta sa kasamaan, nagbago ka papunta sa kabutihan. Yan ang pinagbago. Dati ay marumi yung ugali mo, yung bibig mo, grabe. Mo na imong estilo kaniadto. Pero sa dihang anak sa Ginoo, grabe yung pinagbago. Yung pananaw mo sa buhay, imuha nga panghuna-huna sa kinabuhi, imong mission, imong vision, imuha nga lifestyle, grabing kausaban. Ang imuha nga mga hunahuna, ang imong hunahuna nga grabe ka negatibo kaniadto, karon positibo na. Sa una mo hilak ka pag naay problema, karon mo hilak gihapon, pero diha na sa Ginoo. Sa una hopeless kay ka, pero karon grabe na. May paglaom na. Mo na makaigsunan ang dako kay ka sa una pag naa kay sakit, na kay balatian, makay ka murag mamatay na gyud ko ani, manugon dayon ka. Pero karon moingon ka, God is my healer. I am healed today. So aduna na kay mga positibo nga mga panglantaw. So igsuon ko, inyo bang nasabtan? Mauna ba ding nahitabo sa imong kinabuhi karon? Positibo? Atong basahon igsuon ko. Ang usa sa nagpalig-on sa mensahe nga diin atong klarohon mga kaigsunan. Sabayan niyo na mga kaigsunan kay dapat masayod mo niyan dapat lain before na ko nabasahon. Ang pinagbago sa imong kinabuhi igsoon ko, sa imong nga kinabuhi wala ka ng takot. Mawala na yung takot. Isa sa mga pinagbago, dati ay matakotin ka ngayon, dati ay mahiyain ka ngayon, hindi na. Pero hindi atong klaro na ang imong pagka-maulawon kaniadto nya karon dili na ka maulawon sa tama nga butang Dili kay maulaw, wala kay ulaw nga magbinuang, wala kay ulaw sa tama. Unsa man nga wala kay ulaw, wa kay ulaw nga mobuhat sa kabubot-on sa Ginoo. Wala kay ulaw mo ampo. Wala kay ulaw mo pray diha sa pagkaon sa daghang tao. Di ba? Mabasa ra ba ginato na sa Biblia? Kung ikinahihiya mo ang Dios, ikahinaya ka din niya. So mo na mga kaigsunan, dalaygon kay ang Dios nga magtudlo magiya ka na to adlaw-adlas tong kinabuhi. So timan ini, kung mahimo kang Kristohanon, naay dakong kabaguhan, naay dakong kausaban. Kung wala man lay kausaban sa imong kinabuhi, doubt ko o Kristohanon ka ba? Kung maoras gihapon, nga naman. Bisyo, kahilayan o guban pa, maura gihapon. Lifestyle, maura gihapon. Wala mga kaigsunan. Akong basahon kini sa kapasay sa balang kasulatan mga kaigsunan aron pagpamatuod sa ato nga gitun-an niini nga kabuntagon. Marcos 8:34 mga kaigsunan, magkahuman ani akong tagapagtagad ang inyong mga mensahe. Marcos 8:38 gitawag ni Jesus ang katawhan o ang iyang mga tinun-an. Tinun-an niya dili membro? O giingnan sila. Bisan kinsa nga buot mahimo nga akong tinun-an, kinahanglang kalimtan niya ang iyang kaugalingon. Sakit pa ini mga kaigsunan. Unsay buot ipasabot sa kalimtan ang kaugalingon? Wala na ba bilian tungkol, di na ba nato ni paliguan, di na ba tan ni sudlayon, di na ba nato ni limpyuhan? No. Dili na buot na mo ipasabot. Okay? Unsay buot niya nga ipasabot nga kalimtan? Kinahanglan kalimtan niya ang iyang kaugalingon. Igsoon ko, sa giingon ko na kagaina, kanang kalimtan yung kanang imong kaugalingon. It doesn't mean nga dili na ka matulog, dili na ka mopahulay, dili na nimo ni saktagdon, dili na ka manghingoko, dili na ka manghinaw. No, dili na ka maliko. No. Unsa man igsoon? Ang pahikalimtan dia is your fleshly desires. Unod-non nga tinguha, kay daghan kay unod-non nga tinguha, gusto ini butanga, gustong makabot, gusto gyud ni kalimtan ang imong gusto. Kay daghang gusto ning atong unod kini atong kaugalingon igsuon ko nga maoy usahay mo hindrance, mupugong usahay sa kabubuton sa Ginoo. Dili kahatag og ika na polo tungod kay palit ining butanga, dili naman necessary. No? Muna ingon igsuon ko, pag musunod ka Ginoo, kalimti na ginang imong gusto. Ang gusto sa Ginoo dapat may matuman. Klaro kay? Pasano niya ang iyang cross ug musunod siya kanako. Kamantay mga tong bata nga batanon nga dato mga kaigsunan. Halos nahimo niya ang tanan, pero giingnan siya ibaligya ang tanan nimo kategorya ipanghatag sa kabos ug balik diri sunod kanako. Oy, naminghoy ang dato. Nga naman kay dato siya kayo. Mga kaigsunan, kung dili ka kadinay sa imong gusto, ayaw na lang paghuna-huna og langit.
Kung di ka kadinay sa imong unod, sa imong pangandoy, sa imong kinabuhi, ayaw na lang paghuna-huna og langit. Ngano man igsoon ko, dili pwede sa langit nang nagtinguha pa sa imong unod nun nga tinguha sa imong pangandoy igsoon ko. Kay kung imong tanaw ng asawa ni Lot mga kaigsunan, naluwas na unta, mong naunta ra gyud. Giingnan sila sa mga anghel nga sige dalagan kamo dito og ayaw gyud paglingi. Apan ang asawa ni Lot nakahuna-huna nga naa man di ay daghang mga kabtangan nga naa dito sa ilang panimalay. Unya nasunog naman, milingi siya ang nahitabo na himong haliging asin. Muna mga kaigsunan, ang imong kinabuhi pagkatanaw pagkasabutang pertegyo kang pagkaasgara. Parat gyud ka kayo igsoon kung naglantaw ka sa mga butang ining kalibutan na. Muna nga daghan kay mga panghitabo nga tungod sa atong pangandoy lalo ta nga na layo sa Ginoo. Dahil sa ating mga pangarap sa buhay mas lalo tayong nalayo sa Dios. Lalo tayong nalayo sa Kanya. Nang dahil sa ating mga pangarap. Hindi masama nga na mangarap, hindi masama. Maganda 'yan. Pero dapat yung pangarap mo, tinanong mo muna ang Diyos, Lord, itong pangarap ko, masaya ka ba dito? Okay ka ba dito? So muna mga kaigsunan, dapat nga tagaan kinatog pagtagad ang mga pulong sa Diyos. Sunod mga kaigsunan 35. Kay ang buot muluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako og sa maayong balita dili mawad-an niini. Tanawa igsoon. Grabe ang tao, perting pangitag kwarta, perting pangandoy, perting yung tinguha nga makakwarta ug uban pa nawad-an na hinuon niini. Ako sa basahon ni mga messages kay basig mudaghan ni di na ni matagad unya. Okay? So, salamat kayo diya ni TBB. Thank you kay TBB. Good morning diya kanimo. O another ni Gloria Hermino, maayong buntag Pastor Kim. Salamat sa pulong sa Ginoo nga maoy pagkaon sa atong mga kalag. Thank you Lord. Hallelujah. Mag-practice na tag hallelujah. Praise the Lord. Mag-practice na tamang kaigsunan og litok ka mga pulong nga makalangit. Gikan ni Dagupan Minda Teves. Maayong buntag Pastor Kim og sa tanang naminaw og nagtan-aw. God bless you mga igsuon. Gikan diri gyapon ni Sister Minda. Amen. Glory to God, Pastor. Gikan ni Nanay Norberta Yu Tratse. Good morning, Pastor Kim, og sa tanan na followers ni nga maong nga programa. Dalaygon ang Dios nga sa kanunay nagatiman kanato tanan. Watching here in Bindoy. God bless. Og maayong buntag, maayong paglantaw din ni Pastora Ilse Candelario Idanyo. Good morning, Pastora. Ang Dios magapanalangin. Magandang umaga sa iyo dyan at sa buong pamilya. No? So muna mga kaigsunan, usa sa kanunay nato nga pagtudlo diya kaninyo. Nga diin. Once nga mga lagad ta Ginoo, there are sacrifices nga atong himuon. Kalimutan. Tingnan mo kalimutan mo yung sarili mo. Ano man ang pangarap mo sa buhay, para sa Diyos. Pero alam nyo, mahirap tong gawin. Napakahirap ito. Lalo na yung pananampalataya mo ay medyo half. Ang hirap to. Maraming tao, maraming mga alagad ng Diyos na ayaw magutom, ayaw masaktan, ayaw magsakripisyo. Gusto lang na relax. Palaging na tumatanggap, ayaw naman nagbibigay. Hindi yan pwede. Kung gusto kang magkaroon, dapat magbigay ka. So kung tingnan natin ang salita ng Diyos, napakaliwanag, napaka-clear na si bisan kinsa o kinsa nga gusto nga akong mahimong tinunan, kalimtan niya ang iyang kaugalingon. Pasanon niya ang iyang cross o musunod siya kanako. Muna mga kaigsunan, kabalo mo, we are called to sacrifice. Pastor, inguntog mga lagad ta Ginoo mahayay. Yes, inood na. Ang kahayahay nga ato nga gipangandoy mga kaigsunan, not only here on earth. Ang gipasabot nga kahayahay da mga kaigsunan nga diin
hangtod sa kahangturan nga kahayahay kapaitan dili na. Kay timan ini temporaryo ang atong kagulanan dinhi sa kalibutan, temporaryo po ang atong kalipay dinhi. Kay dili ni maoy final destination sa mga Kristohanon. Ha? Yes, dili ikadinay nga bisag Kristohanon tag madili, pwede tang malipay, pwede tang mag-uol, pwede tang mag-enjoy, pwede dili. Halos puro pariharang. Adunay Kristohanon nga nang magulanon, aduna pwede dili Kristohanon nagmagulanon. Adunay dato nga Kristohanon, aduna poy pobre nga Kristohanon. So kung imong panahon murag puros parihara mga kaigsoon, pero unsa man gud ining gipasabot sa Biblia? Ang gitudlo sa Biblia is not temporary nga enjoyment mga kaigsuonan. Ha? Dili temporary ha. Forever and ever ang iyang gihatag nga enjoyment diri sa kinabuhi. Yes. Moagi kitag kalisod sa kalibutan. Pero dinhi pa lang sa kalibutan, ipadama ng Dios yung kasayahan. Ano ba? Yung kasayahan, yung kaligayahan na ikaw ay anak ng Dios. Unsa diha naa Igsoon? Hope. Dili ka hopeless. Dili ka dinay bisag unsa ta ka Kristohanon, dili ka dinay na mga kabug-at kalisod problema sa kinabuhi. Pero tingnan nyo, unsa may kalahian? Ano ba ang pagkakaiba sa dalawa? Ang hindi Christians at Christians na parehong may problema, talagang ibang-iba pagdating sa puso. Patuloy na umaasa yung may Diyos sa buhay. Patuloy na umaasa. Pero yung isa, nawala ng pag-asa. Kaya mag-suicide na lang. Gusto na lang magbigti. Dahil wala ng pag-asa. Pero tayo, kahit nasa problema tayo, walang problema. Bakit? May Diyos eh. Ang Diyos na palagi nating tinatawag, siya ang nagbibigay liwanag sa ating buhay. Ha? Siya ang palaging nagbibigay liwanag. Ha? Muna mga kaigsunan, kung atong tanawon pag-ayo, lahi gyud ning naa kay Ginoo wala. Kay ang naay Ginoo, positive thinker na, optimist. Ha? Kakuha man na mga kaigsunan, optimist, positive thinker. Palaging positibo yung pananaw niya sa buhay kahit nasa bingit ng kamatayan. Kahit nasa kahirapan, kahit walang-wala. Yan ang malaking pagkakaiba. Dahil may inaasahan siya, may ama siya na tutulong kung ano man ang problema na darating sa buhay, kawalan ng bigas, kawalan ng pera, at halos wala na lahat. Walang makain, walang mainom. Pero masaya pa rin kasi alam niya na hindi ito ang final destination ng mga anak ng Diyos. Yes, nahihirapan tayo. Nabibigatan tayo dito sa mundo. Pero tandaan nyo, hindi ito ang permanent place natin nasa langit. May katapusan to. Pero ang isip ng ibang tao na ito na, pag wala ng pera, patay na kuwan eh. Pag wala na, wala na. Wala ng pag-asa. Pero tayo na mga alagad ng Diyos, yung pag-asa natin wala dito sa mundo. Yung tunay natin na kasayahan wala dito sa mundo, nasa langit. Kaya siguraduhin natin na dito pa lang tayo sa mundo, nandito pa tayo sa lupa, ay nagagalak na, masaya na ang Diyos sa buhay natin dahil sinusunod natin kung ano ang mga kautusan niya. So kailangan nating magsakripisyo para makuha natin yung standard niya, yung standard. Yung ugali niya na mamumuhay tayo ng kagaya niya. Tandaan nyo yan, live like Jesus. We must live holy. Dapat mamuhay tayo na banal, putli, pure. Isa yan sa mga hangarin ng Diyos na gawin natin. Ano? Kabanalan. Paano tayo aabot sa kabanalan kung ganito pa rin ang estilo ng ating buhay? So kung walang pagbabago, hindi tayo makaabot sa standard na kabanalan. Yung pagkaputli, yung purity, yung righteousness, mamumuhay tayo ng kagaya niya. Isa yan sa mga standard na dapat nating hangarin.
dapat nating makuha. Kaya dobling ingat, na hindi tayo magkasala. Muna mga kaigsunan, usag yun na nga dapat natong tanawon kay ngano nako itudlo ninyo kani bitang nasanad na ta ining muragyano ra kay pagpakasala kay ato rang gigamit ning term nga hinulsol, haya-haya. Ayun ra, pag hinulsol ra ko, igsoon ko. Kana bitang murag dali ra kayo sa tong hunahuna ning pagpakasala kay gasalig ining hinulsol. Mura baga, okay rag muligid tagyanang kay nara may tubig nga makahugas na to, makaligo raman ta. Igsoon ko, kung imong tanawon, kining pagpabalik ba sa Espiritu Santo nga mawala sa tong kinabuhi, ayaw paghuna-huna nga sayon kay na? Gatuod daw kag sayon kay namo nang usahay ni mga tao magkumpiyansa ra. Dali ra kay magpakasala, dali ra kay mohimog sala, kay moingon ra gyud nga maghinulsol ra ta. Isultian ta mo tinuod ka. Gatuod daw ka ug kanang imong gihuna-huna nga diin ay okay ra makasala ato lang hinulsolan. Kabalo ba ka sa pulong hinulsol? Kabalo ba ka unsaon mo na pag-apply? Unsay may tabo nga unsay matawag sa taong gahinulsol ug unsay gibuhat sa taong maghinulsol? Dili na yano igsoon. Dili na dali nga himuon. Dili po na dali nga ma-comply nimo. Kabantay mo igsoon, laan ta mo ha. If you remember mga kaigsunan sa time nga ang Ninibe pakanaugan nagsilot, kipadad-an og tawo nga mo si Jonas. Kinomdo mo. Unsay gibuhat sa mga tao dito nga diin ni pailalom diha sa Dios kay nakasabot sila. Unsay klase nga paghinulsol ang ilang gihimo igsoon? Gikiskisan ilang ulo even ang Prime Minister. Gibutang nga gabo. Nagpuasa sila. Nasabtan. Unya karon, yano-yanohon lang nimo pag-ingon, maghinulsol ra ko sa akong sala. I don't think so. Kung kanang imong gihimo mo ingon ra ka, Ginoo, nakapamabay gyud ko Ginoo, pasaylo gyud ko. Hinulsol na nimo? You have to show, you have to prove something that you are sincere of your repentance. Do something. Kabantay mo o kung na magluksa ka? Muna'y nag-uol ni mo nga guula ginakoy kay namatay si so-and-so, hilak yun ko. Oy! Madahan? Iyon ana lang kasayon? Gasaligta kay ang Dios gugma, so that is why sayon ra kay tang magpakasala kay gasaligta nga pulong nga hinulsol. Oy, igsoon ko sultihan ti kasasyon, is not easy nga maghinulsol. You have to prove nga tinuod ng imuhang gihimo nga paghinulsol ug ang tinuod nga naghinulsol maningkamot ug pag-ayo nga kanang butanga nga iyang gihimo dili na mausab. Why is it always everyday imong gihimo everyday ginabuhat mo na hinulsol nimo? Oy kiigson sultihan ti kas tinuod kana murag binuang na gina, nag-abuse ka sa pulong nga hinulsol, ga-abuse ka sa gihatag sa Dios nga chance, gasalig lagi kay ang Dios gugma mo nang yano kaayo nato rang magpakasala, yano rang di mo simba, yano rang di mo ampo, walay pag-amping sa kaugalingon. Kay gasalig kining pulong nga hinulsol. Muna mga batanon, lalaki babay ay magpakasala taron kay hinulsol rubit ta oy. Madahan ayaw ninyo yama-yamain ang pulong nga hinulsol igsoon. Dili na ma-apply sa sayon nga pamaagi. You have to sacrifice mo na gingon kung unsa ang imong pag-sacrifice sa pag-alagad sa Ginoo, musubra pa nang imong paghinulsol igsoon. Sa pulong na lang hinulsol. Gikuot gyud ang pinaka serious o paagi nga naa sa imong dughan. Muna makaigsunan, kinahanglang sincere, kinalang pamatud-an nimo, kabantay mo anang grabe gyud nga pagbasol o paghinulsol siyang kinabuhi. Halos 5 ka bulan, 1 ka bulan, 3 ka bulan. Ang iyang mourning, dili morning ha, mourning. Ang iyang pag-mourn
pagluksa tungod sa nawala niya nga pamilya. Ha? Dili ingo nga atorang hinulsulan. Muna igsuon kay sayon ra kay ganito wala man tudlo ang pag-emphasize kayo ang tinuod nga paghinulsol. Yano ra kayo nga ay ato lang sa buhaton. Kabalo mo kita nga sala, maghinulsol ra gud ta. Oy igsuon ko basa nang Hebrehanon. Ngano man kay imo man ang gibuhat ang sala nga imong gitumban kaniadto. Ang sala nga imong gidumalian kaadto apan karon yanon lang kay buhaton kay moingon ra ka maghinulsol. Gasalig lagi kay buutan kay mo na usahay abusara na to ang grace, ang grasya. Don't do that mga kaigsunan. Huh? Ayaw in town og abusari igsuon, ha? Ayaw tayo og abusari ang pulong nga hinulsol. Kay ngano man mga kaigsunon basi og masipyat hinuon tag abusar tana sige ra tag pagkasala mo na gingon ang resulta mao ni tingala ka nga di natabla nimong kasing-kasing kay gasalig ka sinulsol madugay nimong hinimo na igsoon kay kahinulsol sige inom-inom ra ta ginagmay hinulsol ra bitaw ta pakasalar ta ato ang supakon si pastor ato ra ning kuanon dili ra ta magamping dili ta magbantay ay okay ra hinulsol ra bitaw tanawan ay tabos imong kinabuhi mas lalo kang iduot ni ana sa kalisod mas lalo kang iduot nga imong kasing-kasing mura na kag si paraon mas lalong motigas og mas lalo ka worst ang imong kinabuhi nga sensitibo na ka sa mga butang nga dili maayo og kabalo ka once nga nagsalig ka anang hinulsol ayaw pagkumpiyansa igsoon kay basig mas lalo kang mo worst di ko ka sure tanan nimo nga pag-ingon nga naghinulsol ka gidawat banag Dios kay ngano ang tinuod nga naghinulsol makita nato ang resulta sa iyang pagkinabuhi ang iyang mindset ang iyang pagkinabuhi ang iyang kasing-kasing ha kay ang tinuod nga naghinulsol nagtinguha pa na sa kaayuhan o nagtinguha nagkalipay sa Dios nagtinguha nagkaayuhan sa ubang tao o nagtinguha na nga kanunay makadaig sa Dios pero kabalo mo ang tao nga moingon nga naghinulsol unya pulong rang hinulsol wala maaplikar ang tinuod nga hinulsol kay wala kaabot sa standard sa hinulsol nagtinguha na nagkabalo ka selfish na siya selfish na kanunay na nang gatinguha gaga-desire na lang na to satisfy his or her own enjoyment sa kinabuhi. Ha? Mo na mga kaigsunan. That is why kini nga pag-alagad sa Ginoo dako kay kausaban. Ha? So kinahanglan that all Christians must be ready for the changes of our lifestyle, our thought, our mind, the way we speak, the way we move. Grabe ng kausaban. The way we dress. Oh? Grabe ang kausaban. Sa una, yano ra kayo magsuroy-suroy ka sa publiko nga lugar. Alos naka-short perting mubua, nakasuot og sa pang-ibabaw. Halos nakita ra ng likod. Walay pag-ingat. Pero karon nausa naman ka moral makag si Maria. Balaan na makakaayo magsusot. Yes. Ito talaga ang dapat para hindi ako dahilan ng ibang tao ay magkasala. Yan, ingatan mo yung sarili mo. Kasi pwede tayo na dahilan ng yung ibang tao, yung nakatingin sa atin, ay sila ay magkakasasala. Ha? So muna mga kaigsunan, dapat ang masayod nga ang pag-alagad sa Diyos, you have, and we must deny our wants in life. Gusto tang malangit pero di ta gustong mosunod? No. Gusto tang moadtog langit pero dili ta gustong mosunod siyang kabubuton? Mo nagingon, gusto tag kaluwasan pero dili ta gustong mosunod siyang kagustuhan? Dili ginapoy mga kaigsunan. So bago ang langit, sundin muna natin yung mga kautusan niya. Kung ano yung ugali na pinapakita ng ating Diyos, ganon din tayo. So, hindi natin pwede makukuha yung kaniyang ugali pag hindi natin itaboy yung atin. Diba? Halimbawa, may binubuhat ka na mabigat na bagay.
At meron ka naman buhatin na mabigat din. Paano mo siya mabubuhat kung hindi mo itaboy? Itapon yung binubuhat mo, di ba? Hindi mo siya pwedeng buhatin. Hindi mo pwedeng sabayin ang dalawa. Kaya hindi ka pwedeng magsabay ng babae o lalaki. Isa lang ang asawa mo. Tandaan mo yan. So, hindi mo pwedeng buhatin yung isang bagay kung meron ka namang binubuhat ngayon. So, hindi mo pwedeng sundin ang Diyos kung meron kang ibang sinusunod. Kaya kailangan mo na itaboy mo na, itapon mo na para mabuhat mo. So, kailangan yung mga ugali natin, yung mga gusto natin sa buhay, itaboy natin at buhatin natin kung ano yung gustong ipabuhat ng Diyos. Para papunta yun sa langit eh. So, maunay pinaka-importante makaisunga dili ta magkumpiyansa. Kailangan nating sundin kung ano man ang kagustuhan ng Diyos. So, sama sa kanunay na kung gisulti, kinahanglan ta magsakripisyo. Para sa ating kaligtasan. So, depende naman sa atin kung gusto tayo mapunta sa langit. Depende sa inyo. So, kung ayaw niyo mapunta sa langit, gawin niyo kung anong gusto niyo. Gawin niyo kung anong gusto niyo. Pero kung gusto kang mapunta sa langit, sundin mo ang sinasabi ko. Itaboy mo na ang makasalanan. Ihinto mo na kung anong ginagawa na kamalian. Ihinto mo. Sundin mo ang Biblia. Sundin mo kung anong sinasabi ng Diyos. Yan ang pinakamaganda. So, kung ayaw mo mapunta sa langit, wag kang magsunod sa kanya yung kalahati lang. Equivalent yan sa nothing. Nonsense yan. Walang silbi yan pag kalahati lang. Munagingon, sige po kang gawali, pero nili na po kay taong gikaligut-gutan, gikayobsan, way pulos ng waliha. Klaro na. Gasigi kang gaamin, yes. Thank you Lord, salamat sa mga blessing. Pero bati po kag batasan, way pulos ng pagka-thank you ha Lord. Munagingon, mag-birthday ka, pasalamat kuno ka sa Ginoo, pero nagpainom, nagpahubog, ay way pulos ng birthday ha. Wala, malipay ang Ginoo, yawa nun, lipay ana. Prangkang pagka-istorya, Igson. Kaya dagang kita mga celebration, ay ali sa balay mo mga mare, mga pare, kay magpasalamat tas Ginoo kay birthday ko or on any nga mga celebration, magpadidikit kus kung balay. Unya kapalit og ilim nun. Sala man ang kuana, gatuod og Ginoo nalipay ana, di na mao celebration na oy. Mag-unsa man din na mare, magpasalamat jud ko sa Ginoo kay nakatukod mig balay, nya birthday pod nako, ako na lang gidugan ang celebration pagpasalamat sa Ginoo. O sige mari ha, adto gyud sa balay ug maasa man ka, mamalit sa ko og ilimnon kay kung ubang mga pare kay man mag-inom ta, magsadya ta. Oy, sultian ta mag-osik-osik lang mo sa imong kwarta. Wala ka nagpasalamat sa Dios, nagpasalamat ka sa yawa. Ay goging na nga imong imex. Dagang celebration igsoon, nagpasalamat ko sa Ginoo pero gainom, kapalit og ilimnon. Muna ka ng tapok, igsoon ko, nga nai-inom, pasensya. Kusik-kusik lang kasi mong panahon. Muna iingon ba? Perting pagka layuas tinuod makaigsunan, nagsayang ng oras. Muna iingon, wala na magsampit o Ginoo, dili na Ginoo gisampit. Una, ang gibuhat igsoon ko, ampo. Nag-inampuanay pa. Uy, pagkataod-taod, nag-inumay. Usa man ang klasiha igsoon ko? Pagkasayop mystic wrong di mao. Nagsayang ng oras. Nya may ngone, nang hukom ang kapastor. Di na hukom, kamatuoran na. Ang kamatuoran kanunay gagiya igsoon. Na ako no igsoon. Mabasa sa Biblia, kanang hudyaka di na maayo. Inom di na maayo. Hubog di na maayo. Pagtagbos ko di na maayo. Pilmero katawag og Ginoo. Pagkataw-taw dagudyaka. Unsa laman ni duplikara nga atong kinabuhi. So igsoon ko, wala akong panahon sa mga event na imbitaron pa nato ang trabaho sa demonyo. Wala ko'y panahon ana. Apan kung tawgon ko panahon sa bulaton sa Ginoo, dako kog panahon. Muna mga kaigsunan, atong gitudlo kaninyo, usani kapag pakita sa pagmahal. Nga diin, kining pagmahal sa Ginoo, mo disiplina, mo pahibalo.
Kay ang usa ka tawo nga dili matudloan sa kamaturan panahon nga mamatay. Tiyabaw ginang tiyabaw sa walay hunong, walay undang igsoon ka. Wala mga kaigsunan kuning pag-alagad si Ginoo ko inyong makita. Grabe gid ni ka kinibitaw ka adjasunon sa atong kinabuhi. Ngano man? Sino ka mga musunod ka si Ginoo? Kalimtan nimo imong gusto? Wala mga kaigsunan kung di ka makahikalimot sa imong kalibutanon nga mga buhat. Kristohanon ka pero kusog ra kang manisko, kusog ra kang minom. Kanay mong sinuluban dili ka lugod-lugod sa Dios. Nagsayang ka lang ng panahon. Muna yung malagad ka sa Ginoo, tinud-an lang gina pag-alagad sa Ginoo, kay langit bitaw ginay mong padulngan. Pero kung malagad ka sa Ginoo, kay nagdepende pa ka sa imong gusto, sa imong unod, ana mga kaigsunan, wagi klaro. Kaya ang Biblia nag-istorya gid mga kaigsunan, ang init-init, ang bugnaw-bugnaw, iluwa ra gyud. Gusto ang Ginoo nga init gyud. Dili na bugnaw-bugnaw. Ha? Una dinhi sa atong pagtudlog pagiya mga kaigsunan, ato yung gidiscuss klaro nga dili ka malang-alang, dili ka makaingon. Mura ra magpwede. Ha? Napayuban igsoon mo ingon pa nga. Pwede ra mo na mag-inom-inom god. Ha? Labi nagdili kayo tasog percent. Ha? Pwede ra ko no. Pwede ra man god ng mananggot. Kay pang suka ra. Yan sa may tawag, inyo mga kaigsunan, pangutanon ta mo. Kung ako mananggot ko sa inyong unahuna sa tao mananggiti, di ba pala hubog? So kamo nakasala na hinuon mo. Kay tungod sa akong gibuhat. Oh, nya kay diri mga kaigsunan. Kay bisan man og suka gisilian man na, imnon ra man gyapon, di daghan ra gyapon nahubog. Kadaghan mang nahubog sa suka mga kaigsunan. Oh, tinuod na. Kalain ako no, pastor mananggot. Ya bisig may magibutangan na nimo og suka sa babaw. Gitag kini para suka ra gid ni. I will not agree that mga kaigsunan 100%. Oh. Di gyud ko mo tolerate pag naay leakage. Pwede man ginang mulik. No, suguon po kang ilimnon si Mumbana kay mali ikaw lagi Kristohanon. Kay Kristohanon ka. Nya imumbana dili gisugo kag ilimnon tahod po ka kay lagi bana. Ha? Yang mangutana ko maayo dili. No? Dili magani pahikap, imo na nang giaswat. So mo na mga kaigsunan, mahirap talaga. Kung wala namang pagbabago sa sa pagsunod mo sa Dios, parang sinasabi mo na rin na hindi ka tunay na anak ng Dios. Oh. Pag walang pagbabago sa pamumuhay mo, para na ring sinasabi mo na hindi ka anak ng Diyos. Kasi ang tunay na anak ng Diyos, kahit saan ka magpunta, lalabas talaga kung ano ka sa Diyos. Pananalita mo, ugali mo, lahat ay may pagbabago. Huh? Hindi pwede na wala. Meron. Kasi anak ka ng Diyos. Di ba? Kapag ikaw ay kung ikaw nagtrabaho sa opisina, kaniadto dili ra ka magsulob og mga casual dress kana nagyong pangbaol ra nga kontra sulob. Pero niabot ang panahon nga nakatrabaho na kag opisina, ay kung ingnan di na ka mag-make up, ay kung ingnan di na ka magtarong sa imong buhok, ay kung ingnan di na ka magsulob og manindot nga haom sa imong trabaho, di ba? Kasi may trabaho ka na, nasa opisina pa. Abay kinsa man kunoy nagtrabaho di opisina nga kana imong gisulob pambaol rang. Ha? Nag-jacket ka, nagkalo ka, gadala ka guna nya jote kag opisina, behon na ako no igsoon. Ya Kristohanon ka, ang imong gisulob kaniadtong wala ka nangalagad, mao ra gihapon. Ang imong kinaya mao ra gihapon, wala. Ay kung ingnan di ka pa pag-ausonoy, ingnon ka tong security guard, oy, kinsa man ka? Dili sir, guard kuan be trabahante ko madag trabahante ka diri nga naaman ta uniform diri oh. So, isuot ng imong uniform, isip Kristohanon. Ha? O timan, ka na imong titulo nga pagka-Kristohanon, matulog ka, magmata, Kristohanon ka. O, mo na pagsunod ni Kristo, kay si Kristo igsuon ko, matulog siya, naglakaw siya, unsay ang gihimo, Dios siya. Muna kita, bisang asa ta padulong, bisang unsay atong pagabuhaton, magpabilin ang atong pagka-Kristohanon. Naaman na dinis kasing-kasing igsuon, dili pwede
Kristohano na tag madomingo. Ha? Pag Kristohano rag madomingo, butan rag madomingo, balaan rag sinulubag madomingo. Maayor kayo managad sa tumang kaigsoon si hello sister, hello brother, kumusta? Pagdating sa pamilya, perti batia. Na, di ba? So dapat baguhon na igsoon. Mga itagtabang Lord, naigo jud ko Lord. Mao gito tinuod gitong nahitabos kong kinabuhi ba nga butan ra kay ko kauban sa akong mga churchmates. Pagdating sa bana, pagdating sa sawa, pagdating sa mga siningkahay rang agi. Di ba? So, ang buhaton igsoon ngay pasaylo. Nya, kanang hinulsol nga seryoso. Ipakita gyud nga naghinulsol ka. Unya ayaw nagusba. Magamping na ta. Katulad, nakasala man siya ko atong kuana. Ipakita gyud. Usa niya na igsoon nga magpamatuo that you are sincere, asking forgiveness. Diha na sa imuhang pagpatulo sa imong luha nga diin you are very sincere sa imong paghangyo pasaylo nga to si Ginoo. You have to make a promise nga dili na pag-ausbon. Wala nang pasabot nga kinulsol ka, di na ka maka himog ka lapasan. Pero dili na siguro sama sa kaniadto. No? Dili na lisensya nga dili ta makasipyat, masipyat kita. Pero ilalom na sa pag-amping. Ilalom na sa pag mabinantayon. Ilalom na nga diin sobrang pag-amping. In what way, pastor, nga diin malikayan ako ang pagpakasala? Keep His commandment. Keep His word. Imuha nga ang iyang mga pula according to Psalms mga kaigsunan. Kinalang imong tipikan si mong kasing-kasing. Kaya na iyon ang Colossians mga kaigsunan 2:3 masiguro to dito. Ay una-una ang mga butang nga langit dili ang yutan. So put the word of God always in your heart, in your mind, so that you will never commit sins. No? Di ba? Ibutang si mong huna-huna. Kanunay kang magbasa. Kanunay kang mag-ampo. Kanunay ni mo nang himuon makaigsunan dahil si mong kinabuhi. So muna makaigsunan, kabalo mo. Pag-alagad na to si Ginoo, nakataya ang buhay. Kung mong basahon mga kaigsunan ko. Kaya ayaw nating mamatay, ayaw nating masaktan, ayaw natin na maano sa buhay. Muna mga kaigsunan, basahan ko ninyo ng sumpay diya. Nga, kayang buot mo luwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinoon ni ini. Apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako og sa maayong balita dili mawad-an ini. Mo na makaigsoon kini pagwali sa maayong balita risgo. Risgo gyud igsoon. Kining pagsulti ang maayong balita, makayong ta maayong balita dahil nga ingnon tang ayog inom, ingnon ta nga ayog simbag Dios, ingnon ta madam maayong balita. Yes, that's a good news. Once you follow, that's a good news. Pero kabalo mo kining pagbutyag sa maayong balita, kuyaw. Kini pagbutyag sa maayong balita mga kaigsunan, risgo. Kini pagbutyag sa maayong balita, dili sayon. Ngano man? Ang maayong balita karon nga kinahanglang hunungon ang mga buhat nga dili maayo sama sa. So kana nga gisulti, kana nga gibalita, kana nga gipabalo, mahimo lang na siyang effective once nga imong sundon. Pero dili nimo sundon, dili na effective. So wala ka makadawat sa good news. Good news makes you, reminds what we need to do in order to have an everlasting life. Sometimes sakit, pero truth. Kaya the truth will set us free. So we need to know the truth in order to have an everlasting life.
So bago tayo magkaroon ng habang buhay, dapat natin baguhin ang ating pamumuhay, yung ugali natin. Dapat ipabago natin, isurrender natin sa Diyos. Ibigay natin lahat kung anong meron tayo. Lord, wala na akong magagawa sa buhay ko. Dahil sa imong buhaton, akong isurrender ni Lord, wala na akong magagawa. Sa iyo na to lahat. Kung anong meron ako ngayon, sa iyo na to. O, yung buhay ko. Ialay ko sa iyo ang buhay ko. O, ang Diyos na bahala sa buhay mo. Kaya wag ka nang dapat na alalahanin sa buhay mo kasi meron nang nagmamay-ari. Meron nang nagkukontrol nito, si Jesus. Alam niyo ba pag si Jesus ang magkukontrol sa buhay mo, wala ka nang iisipin pa kasi meron na eh. Halimbawa, ang bata igsoon ko, wala gina maghuna-huna og unsa iyang kanon, unsa iyang imnon, unsa iyang bisti, unsa iyang balay, naana sa huna sa ginikanan. Masabtan ninyo mga igsoon, naana sa huna sa ginikanan. So ang bata wag gina maghuna-hunag ano sa siya maligo, unsaon niya pagkaligo, unsaon niya pag-ilis, unsaon niya pagkaon, pag-inom. Wala gid sa maghuna-huna kay ngano naaman si mama o papa. So kita sa bigson kung nagsalig ta si Ginoo, wala na tayo naon-naon kay naatay amahan nga kumpleto na sa tanan igsoon ko. Kumpleto sa kahibalo, kumpleto sa kaalam unsaon ta niya pag-atiman. Walay makalabaw sa imong gugma, walay makatandi kanunay na bati, walay makatupong sa imong gugma,
Hanggang mamunas, walang iyong sama. Pero wala'y Pastor makaalam. King on air. Okay, padayon nga pong ikaw nagsunod dominaw din sa Shine FM 95.9 o sa ato nga Facebook Live. Again, ganin yung tanan nga nagsunod dominaw. Nagkasabay ini nga mao nga programa mga kaigsunan ko. O di ako'y nakita mga kaigsunan sa Reels man ni sa usa sa alagad si Ginoo. O ako na i-share ninyo mga kaigsunan ha. Try ko na yung paabot ninyo. Basig na kita po mo ani mga kaigsunan na tama gyud sakto ni. I agree 100% nga diin iyang gipaabot mga kaigsunan. Naka-title ko ni mas nakakatakot yung hindi nakikialam ang pastor sa buhay mo. Kasi sa buhay natin ayaw natin na yung pastor makikialam. Pero tandaan nyo, ang pastor nilagay sa buhay mo para i-guide ka. Paano ka mag-guide ng pastor kung hindi niya pakialaman ang buhay mo? Ayaw mo na pakialaman yung ginagawa mo, yung ugali mo, kung anong ginagawa mo sa buhay. Walang silbi yung pastor na nilagay dyan kung hindi siya makikialam sa pamumuhay mo o sa gawain mo. Kasi yung pastor nilagay sa buhay mo para i-guide ka. Paano ka mag-guide? Una mga kaigsunan, bulahan mo nga ang pastor nga naa ninyo karon halos pinakailaman yung buhay mo. Kasi ayaw ng pastor na patuloy kang nagsamba, patuloy kay pumupunta sa simbahan, pero yung buhay mo, yung ugali mo, hindi nababago. So paano kanya i-guide, paano itama ang mali pag hindi kanya pinakialaman? So mas maganda yung sinasabi ni may pastor na mas maganda yung mas maganda yung pastor na nakikialam. Kumusta na ba ang buhay mo? Kumusta na ba ang relasyon mo sa Diyos? Pakikialam yan Pastor, huwag ka naman makialam dyan. Akin na yan. Huwag ka na makialam sa buhay ko. Kung ano man ang level ng pananampalataya ko, sa akin na yun. Di aalis na lang ako. Kung ayaw mo pakialaman, di aalis na lang ako. Walang silbi ang pastor sa buhay mo pag hindi siya nakikialam dahil inilagay ang pastor, itinagay siya dyan sa buhay mo, dyan sa simbahan na yan, sa lugar na yan, para pakialaman yung buhay mo, para i-guide ka niya na mapunta ka sa langit. Muna klaro mga kaigsunan. So ako ning ipadayag kaninyo, walay pulos ang pastor kung dili siya manghilabot diha sa imong pagkinabuhi. Kay gibutang ang pastor diha anang dapita diha sa imong kinabuhi aron i-guide ka. So kung pasagdaan ra ka sa pastor, may paywala kay pastor. Kung dili po ka magpatudlog pastor, may paywa kay pastor. Kung dili ka magpabadlong og pastor, di ka magpagiya, may pay mo pauli ka. Walang silbi yung leader mo pag hindi mo naman sinusunod. Kaya pag ayaw mong sumunod sa leader mo kung ano yung sinasabi, pero nakoy warning ha, tanawa po ninyo pag ayaw kung kining imong leader nagsunod ba sa Biblia. Kaya wala magsunod ayaw sunda, pero gasunod sa Biblia sunda. Diba? Walang silbi yung leader mo pag hindi mo naman sinusunod. Buti alis ka na lang, bye bye. Diba? Walang silbi. Pag anong inuutos ng leader mo, sabi ng leader, sige, punta kayo dito, mag-prayer tayo. Maganda yan, nasa Biblia yan. Punta kayo dito, mag-prayer and fasting tayo. Dito. Punta tayo dito, punta tayo doon, mag-ano tayo. Meron tayo na gagawin na prayers o ano man, visitation. Sige, maganda yan. Pag madami kang rason, may paywa kay Pangulo. Kumusta na ba? Tanungin ka. Kumusta naman ang imong pagkinabi? Kumusta imong prayer life? Kumusta imong relasyon? Wala na ba kang sige email? Wala na ba kang sige Facebook? Wala na ba kang sige buhatek dili mayo? Kumusta man imong kwadis kinabuhi Sa man yung gibuhat diha? Ay elogo pahilabot ta pastor, naunsa ba ka? Kumusta man brad? Ang imong ikanapulo, naghalad ba ka? Nagikanapulo ba ka? Nagbuhat ba ka ri? Naunsa ni pastor magbuhat ra ba gyud?
Uy, may pay walay pastor, ug mo nang istiluha. Kay ngano gibutang ang pastor para mugiyan nimo. Wala gibutang ng pastor na aron decoration. Anong tingin niyo sa pastor? Decoration? Oy, ang pastor, timanin na ha. Paminaw. Ang pastor gitawag nagmagbalantay. Tama ba? Tama. Do you agree with that? Magbalantay. O di og di ka bantayan, may peway pastor kay di man ka bantay. So kaming mga pastor magbantay gud mi. Himantayon gud mi. Makatawa lang mo madili, himantayon gud mi. O nga naman pastor, o magbalantay gud mi. Ay kung ina, nga kining magbalantay dili mamantay. Bantayan gud na unsa na. Nako ba niya ang punto mga kaigsoon? Magbalantay gud mi. So himantayon gud mi. Himantayon mi sa imuhang sitwasyon, sa imong relasyon sa Ginoo. Bantayan na namo, kumusta man ka Brad? Kumusta man ka sister? Amo nang trabaho magbantay. Oy, kay ngano di mi magbantay, magsige na magligoy-ligoy. May pwede lang may magpastor, may pauli lang may sa mua. Yan ang gawain ng pastor. Himantayon. Grabe pa din pastor, paghimantoya, himantayon na. Pangutanon maging minakatag, mabuhi ka na pulo, wala nagay kwarta. No. Pangutanon mabigakuan. Ang antinood nga amahan, nagsusi na, day. Diba, kabantay mo. Si TBB, inahan mo ni. Day, nagkaon na ka, day. Day, nag-inis na ka, day. Day, naligo na ka, day. Halos tanan nga iksina siyang kinabuhi. Iwag yung matay, you're a mother, you're a father. Ayaw mo na masaktan sila. Ayaw mo hindi sila makakain. Di ba? Yan ang ugali ng tunay na ama. Tama yun, ang tunay na ama, modisiplina. Pero ang tunay na ama, ang amahan nga waray tagad, wala kasi mga tradong. Sige na, pag-gusto ka dong. Ay, naon sa mga daw. Sige, okay ta. Wala na nagpakita sa tinuod nga pagkaamahan. Kaya ang tinuod nga amahan, modisiplina. Siguro makarealize na mo nga ini si Pastor Kim. Nagbahalgi ko pag-ayo ninyo mo na yung ison. Bisag sige pa mo glantaw sa Facebook, gasige mo og amin, na sige mo ga agree diha ala nindo tagyod. Unya nara ni mong bating batasan ay nagkamusamok-samok na lang ka. Ug dili nimo na usbon. Gosik lang kasi mong panahon, di ka malangit ana. Pero may kasalamat sige nakadungog ko ako ging usbon akong batasan na pwede pong batia. Ako na ako'y batasan kaya itong pwede batia pero gikuha na sige no. Dahil minsan Sister Gloria Hermino. Unang Pedro 2, busa biyay ang tanang dautang panghuna-una, pagpamakak, pagpakaroon ingnon, o pagkamasinahon, o pagkabugal-bugalon, na tanawa na. O muna, kana kung giwalin niyo mga kaisong, kana kung gitudlo nyo, na sa Biblia ako nagibasa tanan. Makayon siguro, may basa-basa ni Pastor Kim mo Biblia, o atong basahon. Malangan na magutah, may tagmutabang magbutang ng bersikulo, ako nagibasa igsoon ko. Muna mga kaigsonan, ang pastor gibutang diha sa imong pamilya, sa imong kinabuhi, sa inyong barangay, sa inyong sitio para i-guide ka. Di ba? Kabantay mo nang mag-guide, kailangan mong hawakan yung kamay niya para maihahon siya. Para maihahon ka sa kasalanan, hawakan ko yung kamay mo. Di ba? Kung ikaw ay nalulunod, kailangan kong hawakan yung kamay mo. Para mag-guide kita, mailabas kita sa tubig, maiahon kita. So, huwag kayong magalit. Huwag kayong masuko. Don't be angry. Don't be angry. Kung disiplinahon ka. Kaya kung di ka madisiplina, magkinabuhi ka, magpadayon ka nimong kinayag batasan, ngaya sa demonyo, ang imong sangputan, kalaglagan. O kami nga mga pastor, dili mi buot nga dunay usa nga magsisimba nga maimperno. Munang kami mo disiplina diha kaninyo nga among mga pinanggang mga anak kay aron mo matarong ang kinabuhi. So ako sa muhatag og warning, ayaw sa mog kumpiyansa kay dili tanan gawali nagbuhat siyang giwali. Adunay uban compliance na lang para makawali. Siguraduhin nyo yung nagsasabi ng mga salita ng Diyos, una siya na gumagawa. Mayrang musulti, mayrang muwali, pero masukanon. Mayrang musulti, mayrang muwali, mga kaigsunan ko, pero naigidumta, naigikalagutan, naigikayobsan, naiwala na tagda, ay gausik lang nas panahon. Mo na gausik lang sa panahon ng igsunan ko, siguraduhin mo. Naigipili nga tagdon, problema kay nandako. Sumo naman kay sunan dili betanan nga gawali. Ang kaluwasan nimo mo'y tuyo usahay kanay mong bulsa.
Oh, tinuod na igsoon. Honest to goodness. Matod pa sa akong nadunggan mga nagwali. Dili ra nato palabian, dili ra nato isulti tanan kanang sakit-sakit nga nas Biblia. Kay dili na ko na manimba, nyag di na manimba, wala na offering. Nyag wa na offering, usao man nato ni. Patay ta. Ihimong negosyo ng simbahan. Ako balakag walay offering bisag piso. Patuloy akong nanampalataya sa Dios. Kay nasayod ko, kung imong itudlo ang kamaturan, daghang paagi ang Ginoo unsaon kaniya pagbuhi. Nagtuo ko sa Ginoo igsoon nga sumabot panahon iyat ang pauswagon. Dili lang sa paagi nga hinakog, dili lang sa paagi nga gusto kang modato, gusto kang mauswag, magtabon kas kamaturan. Ibutyag ang kamaturan aron katawhan masayod unsay ang ngayan nga himuon og buhaton. Kanang ingon di sa unang Pedro, biyai ang tanang dautan. Panghuna-huna. Kumusta na mahuna-huna karon? Pagpamakak, kanang pagkabut-buton. Pagpakaron ingnon, kadaghang kay nagpakaron ingnon Kristohanon. Imuha nga iatubang pagka maayuha ra gyud. Pertir yung pagkaninduta. Pero sa tinuod nagpakaron ingnon lang nga maayo, nagpakaron ingnon lang nga okay, pero sulod sa dughan may gibating dili maayo. Di na ko na pagpakaron ingnon. O pagka masinahon, mahadlok malabuan ining di ba na may mga bata pa nga mga pastors nga grabe dihog igsoon. Ining mga edad-edara nga pastor mura magmalapuan god. Ang bation igsoon ko ma-insecure. Oy, ako malipay gani kung napay mas bata nako nga moalagad sa Ginoo mag-perform signs, wonders and miracles nga numan dili beta parihag katakos, dapat kita nga pastor makasabot nga di ta parihag katakos. So dili ta ma-insecure og napay mas labaw na tong abilidad. Ako igsoon mo accept ko nga napay ko'y kulang. Lipay gani ko nga dunay mga man of God nga magatrabaho sa bulaton sa Ginoo kay di man ta nakabot atog impugson. Nga di kita nakakaya, maghilom-hilom lang sa tagod. Pero usay kaya na to, kana na itong buhaton. May sige pahimutang rata sa Ginoo sa tighugas. At tighugas na ta. Balakag tighugas na ko igsoon. Basta apil ko sa kumbira. Balakag dili ko ma-apil sa picture-picture. Basta kay kakaon ra ko. Kung nag-ingon ni mga kaigsunan, bisag dili ta masikat, basta lang si Jesus masikat. The only reason why nganong naingon na mga kaigsoon kina di man gud ganahan pod nga dili mas taring. Ani igsoon ako nga example. Kabantay mo, ang kasal mahimo ba kung wala ni? Ang mailado da ang musik ang matawag dato da nga bida ang babae ug lalaking kinasal. Tama ba? Pero ang ila kang kasal mahimo ka nga successful kung walay tighugas. Walay tigluto, walay tig-decorate, walay tig-arrange o walay atiman sa tanan nga mga bisita og uban pa. Ug sila ra duha ang atong pasagdaan, maglampos, sila'y palitsonon, sila'y palutoon, nya gabuda, naka-Amerikana o nya mahimo. Diba? So mahimo ang event sa kasal kung naam pagtinambayongay. So matag usa na ay tigluto, na ay tighugas, na ay tiglungag, na ay tigdecorate, na ay tig-arrange sa tanan nga trabahonon sa kasal. Nahimong successful ang kasal tungod ni aning mga tawhana. So nahimong successful ang bulwaton sa Ginoo kay nagpagamit ang matag usa. Munang iigsoon og kitay tiglimpyo ra kita, tigaswat ra gitag bangko, pero ay kalimot nakabahin ta sa kasal. Wala makaigsunan ko, manay gingon, balakag tiil rata, kamot rata, buhok rata, basta kay kabahin ta sa lawas ni Kristo. Importante na kayo na. Dili na tamangandoy anang wala naghihatag sa Ginoo. Ang atong buhaton ikalipay natog unsay talento, unsay abilidad, unsay gihatag sa Dios sa atong kinabi kana na ang atong ikalipay. So I enjoy makaigsunan nga gihatag sa Ginoo diri ko sa radio. Wala man kuan ng mga sama sa mga nahimo sa uban nga mga pastors nga grabe ang ilahang kailado, grabe ang ilahang na-perform, grabe. So nindot ni nga magkakuyog ta nga dinhi dapita wala man po din nila. Ya kana wala po kuan nila. Ang importante walay ma-insecure. Kaya say man god di taganahan nga kanang gamay tag power, di taganahan nga dili ta masikat, dili mailado, dili ma-recognize. Si Pastor Kim okay rang mulingkod sa daplin. Ang pinaka-importante nako si Jesus lang ang musikat. As long as adunay maluwas, adunay mabago, adunay ayuhon, lipay nako kaayo. Di na kinahanglang ako'y moampo aron siya maayo, di na kinahanglang ako'y mopadawat aron siya maluwas, di na kinahanglan. Kung ikaw may gitahasan na si Ginoo,
kana nalipay na ko nga naman. Ang importante dili kinahanglang mailado ko, kinahanglang maluwas siya. That's the only reason nga nung may padayon kita. Tungod kay ang Dios muhimo siya o mga milagro sa matag usa ka kinabi. Pero tima na di na to kalimtan, dili ta pareha og katakos. Dili ta pareha katakos mga kaigsunan ug walay dapat nato nga tan-aon. So ay kalimot sa to nga natun-an kagaina ug lastly nga akong gipadayag kaninyo. Pasalamati nga nay pastor mangialam sa imong kinabuhi. Pag-check sa imong faith, pag-check sa imong understanding, pag-check sa imong nasabtan o sa imong lifestyle, pangingialam sa buhay mo, yon ang pinakamaganda. Dahil inalagay, itinaga yung pastor sa buhay mo para i-guide ka. Para i-guide ka. Pero kung naghuna-huna na kang perte na kang pagkaswitoha, Managingon, dili ka pwedeng mag-guide kundi ka mo submit. Submission to your pastor is very important para i-guide ka. So kung nagunahuna ka nga perti na kang pagkaswitoha, managing perti na yun na imong pagkakamaha, ayaw na lang pangitan na lang leader nga imong tahuron. Pangitan na lang leader nga imong tahuron. Kaya nga naman, kung di na kamutahod, unsay kanang gimando ba nimo, dili ba na makadaot? Dili na makadaot igsoon. Makaayo na. Pero magbuot-buot na lang ka sa imong kinabuhi, pangita na lang laing pastor nga diin imong sundon. Kaya nga no, gibutang ang pastor diha is to guide you, is to lead you. Para maghilabot sa imuhang pagtuo, kumusta man ka brad, mangumusta nimo. Ayaw ka suko og kumustahon ang imong faith, ang imong Bible reading. Ayaw ka suko nga kumustahon ang imong relasyon sa Ginoo. Kumusta man ang imong pagkinabi, ay kasuko kay ngano usa na ka paagi nga gibuhat sa Dios diha nimo aron ka ma-attention, aron ka ma-aware kay basi bang nang lapas na ka sa imong gibuhat. Walay makalabaw sa imong gugma, walay makalabaw
On air. Okay mga kaigsunan, maayong buntag pag-usab. Oras na to alas 10:15 na sa kabuntagon. So ining oras sa mga kaigsunan, hopefully nga ato nga naabot ang pagtuon sa pulong sa Ginoo nga diin random ni mga kaigsunan nga magadisiplina, magaguide og sa kosab usa ni kapag tudlo pagdisiplina nga dili may magpasagaron sa tong kinabuhi. Even kita nga magtutudlo, una tang maningkamot sa tong kinabuhi igsoon nga dili ta maigo man ta, sige lang basta atong tarungon atong kinabuhi. Sa pagwali mga kaigsunan na di wala na magpasabot nga nagwali mi kadili mi maigo, nagwali mi ini para kitang tanan matarong. Usay di ta mawali kay maigo ta, di ko madlok balakag maigo ko kay ngano sa diyang maigo ta manampatas tanan. Usay magod kining wali na to mo pabor na to, di ta mo tudlo basta matamaan ta ngano man. Kabalo kapag mahadlok kang matamaan ka, ayaw mo magbago para na lang for the sake na lang makawali ka, for the sake na lang makatudlo ka. Pero ikaw sa imong kaugalingon nagwali, di ka magpatudlo. Dapat ikaw una ang magpatudlo sa imong gitudlo. Diba may na mo lisod kay mo introduce ko ninyo og usa ka produkto ni ako day wala gagamit. Mayon ko kini mo maayo kayo. Ni ako wala ka experience sa kaayo. So dapat mayon ko nga kini maayo naka-experience ko. So unsay akong gitudlo, ako nang gipaningkamutan ug naigo man ko pala kag mga ulo ta mga kaigsunan, basta lang kay matarong. Matarong ta mga kaigsunan, mahimo tang kanabang moyo na nga atong kinabuhi. Muna lisod kayo magwali ta nga pirmirang mo pabor nato. So ako igsoon di ko mahadlok kay ngano. Ang ako is I'm honest. Nagun sa akong gitudlo, ako nang paningkamutan nga ako mahimo, di ko ganahan igsoon ko nga kamuray pirming tudloan, dapat ako sab magpatudlo kay ngano nagwali ko nagpatudlo sab ko sa pulong sa Ginoo. Wala usa sa atong atinguha nga kaninyong tanan nga nagsunod. Thank you kayo. God may work with you always. Sa inyong kinabuhi mga pinangga ko, sa akong mga pamilya nga nagalantaw, nagapaminaw sa mga kaigsunan ko na nagalantaw karon o nagapaminaw, ang akong tinguha igsuon ko matarong kay napatay hiwi. Yes, kung ikaw na ayos na imong kinabuhi, halos kompleto na, okay, dili na ni para nimo. Pero aduna pay mga kaigsunan nato, mga pinangga nga wala pa gyud makumpleto ang pagsunod. So that is why ni ata random mga tupad, not only one topic but daghang topics nga tong paghisgutan igsuon ko. Kay ngano dili ta parehag sitwasyon sa kinabuhi. Manang ako sa akong kinabuhi mga kaigsunan ko, mutudlo gyud ko, mobadlong ko, kay ako magpabadlong man sad. So kamo sabog nasa boy gustong ipaabot nga pastor, kini mo ni para sa kauswagan kalambuan. Kay lisod kay magtutudlo ka, di ka magpatudlo, di ka gahi kang mouswag. Wala magkaigsoon dalaygon kay ang Dios sa atong kinabuhi maningkamot ta nagunsa man ang gusto sa Ginoo ato na nga maabot. So as we end up this program, so maghimo tag mga pag-ampo mga kaigsunan, mosibaybay na ko ninyo kay nagansab kong trabaho. So ugma wala ko diri igsoon. So ugma sa buntag mo biyahin ako sa iyo. Ato ko sa bulaton si Ginoo sa bukid, layo gini. And right after sa makay sumubiyahe na pukog another nga bukid na pod. Then pagkahuman adto na puko sa lain nga bukid. So tulo ka bukid ni ugma ang akong pagaadtuon mga kaigsunan alang sa bulaton si Ginoo. So di ko ka live pag Monday. So maybe I'm not sure kung magtingog ba ning Shine FM pag Monday. Di ko ka sure depende lang ni og nabay mabilin diri mga kaigsunan. So ato lang ni siya nga i-check. So kay naay anniversary dito sa bukid sa Aya mga kaigsunan, nga tay simbahan nga atong giatiman dito. So adunay panaghiyo sa unya sa Monday hapit sa 24. Anya namputay giatiman diri sa Ili Himalalod na simbahan sab dito, namputay giatiman diri sa Kansumandig. So mo na mga kaigsunan na ubay-ubay niya pagka next week adto na sa Cebu mga kaigsunan. So ubay-ubay gini ato mga trabaho, natay trabaho sa Ayungon, sa La Libertad, sa bukid mga kaigsunan, ug uban pa di ato Cebu, ug uban pa nga mga trabaho. So mga kaigsunan kining tanan trabaho ni para sa Ginoo. So ang akong pangayoon kaninyo kini regyon mga pag-ampo sa proteksyon nga bisan asa ko magaanton sa akong pagabuhaton ang Ginoo magakuyog. Man akong gihangyo kaninyo mga pinangga ko nga tigpaminawan. O nga ang Dios magabless, magaproteksyon, magatagbo sa akong paghinahanglan sa travel mga kaigsunan. Kay kini nga trabaho is grabe ni ka gastuso. No, grabe ni ka delikado. Magbiyahe mig motor ang dalan pertindan loga, pang ng among pag-agian mga kaigsunan.
So kinahanglan mi kamong mga viewers, mga listeners, ako gahangyo sa inyo nga mga pag-ampo sa pagtagbo sa tanang gikinahanglan sa biyahe mga kaigsunan. No? Kabalo man gyud mo kung unsa nga ako ang baruganan pagdating sa bulaton sa Ginoo, ipaglaban unsay kamatuoran atong paningkamutan nga dili ta mag-agad og kwarta, di ta mag-agad og salapi, nga diin mo na makasangit sa atong pagtuo pagsalig sa Ginoo. Dios na bahalang mo bless sa mga travel, protection o guban pa isalig. Kamo usab igsoon ko kanunay kung nagpray diha kaninyo nga sa inyong kinabuhi usab ang proteksyon, ang giya, ang finances sa inyong panginahanglanon sa matag adlaw. Kanunay ko na nga nakialam ko ana mga connection ngano kabalo ko nga mausab na akong panginahanglanon sa akong pamilya. So kita nga mga Kristohanon, nag-claim nga Kristohanon, so dapat magtinabangay. Concern ka sa imong isig katao, concern ba ang Dios natong tanan? Okay, so let's pray mga kaigsunan as we end up this program. Let us pray. Amahan na mo nga langit nun, salamat kay Lord, dalaygon kay sa among kinabuhi. Salamat Lord sa walay puas ni mga pagmahal o pagpangga kanamo adlaw gabi. Father God, imong yung gibuhat ang tanan para sa imong mga pinangga o amo ning nakita among na-experience. Salamat Lord nga ning alam ka sa among kinabuhi. Salamat Lord nga ning alam ka sa mga prinsipyo. Salamat Lord nga ning alam ka sa among tinguha og mga planos kinabuhi. Kay kung wala ka manghilabot ni Lord hayan na nami sa kalautan karon. Salamat Lord sa imong pagkamaayo nga usahay Father God, mo resist pa mi, makik-away pa mi. Pasayloa kami ni anak Lord ng mga kalapasan nga usahay ang imong plano among gubon, ang imong gusto among supakon. Pasayloa kami ni anak Father God. Ug karon nakasabot kami nga mangialam gyud ka sa imong mga pinangga. Manghilabot gyud ka sa imong pinangga. Manghilabot gyud ka sa imong gimahal nga mga kanakan kay dili ka buot nga matumpawa kami sa kalautan. Thank you Father God sa tanan nimo nga gibuhat sa among kinabuhi. Lord, among gipangayo kanimo adlaw-adlaw. Padayon ka manghilabot sa among nga prinsipyo. Padayon ka manghilabot Ginoo sa among baruganan. Padayon ka manghilabot Ginoo sa among kinabuhi aron kami magiyahan sa tama nga pamaagi. Dalaygon ka sa walay katapusan, Lord, ako nagangyo sa tanang naminaw naglantaw karon unsa man ang ilang problema kalisod ka wala sa kinabuhi. Mangialam ka Father God, mangialam ka. Dalaygon ka sa among kinabuhi Lord. Nagtuo ko Lord nga ini nga istasyonan, mangialam ka sa finances adlaw-adlaw, sa protection adlaw-adlaw nga among gikinahanglan Lord. Kaalam kay balo mangialam ka Lord. Maga-intervene ka sa matag-usa kanamo. Sa tanang garminaw, sa tanang galantaw Lord, bless sila adlaw-adlaw tungod kinaan ang ialam ka sa ilahang nga kaugmaon. Dalaygon ka sa walay katapusan Father God. Akong ginatugyan, ginasalig kanimong tanan. Pinagi si mga anak nga mga si Kristo luluwas ang tanan magaingon. Amen og amen. Okay, salamat kaniyong tanan. Thank you Ate Bibi. Salamat sa inyo nga mga pagpanginaot. Amen. Dalaygon ng Dios maguban kanimo pastor o kanatong tanan. Amen. So dalaygon ng Dios sa ngalan sa tibok persa ni nga mao nga sibianan kini si Pastor Kim Ryan Absin makasaol manggili sa katapusan nga sa tanang plano sa tanang gusto natong pagabuhaton dinhi sa kalibutan pwede ka natong sipiaton apan alig sipiata ang pagtuog pagdawat ni Kristo isip personal nga manluluwas. Salamat. May buntag kanatong tanan ng Dios magpanalangin. Bye-bye. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM.